Hello guys, good day. It's me, Bisayang Bunguton, yours truly. So niyata karon guys sa yuta sa akong lula, at the same time yuta sa ikson sa akong lula. Manguha tang sarguilas, kuyugi mi. Karon malingaw ta. Tara, let's go. Hello. Kita ka, Jim? Pero panguha na, kapilang hilaw. Okay. Nanguha na siya kuan. Watag si Guilas kay Guilas. Kapital na to sa tong Miami. Ang plus. Maligya. Ligyan tayo. Hello po, babaw po ba kay kuan kay Foy, hinog ka is babaw. Ani? Tara. Aday sa Guilas. Sige pa daw. Balik mo sa akong Guilas. Tara po, babaw. Kana. Ano ba? Kana duwa oh. Hinog kayo. Kana bitara, dara. Kana. Tara oh, tulog na kabuko. Kata. Maligya tani, higuman. Uy, naibitad. Natagak na sa kahinog no. Natagak sa kahinog namin daghan no. Ito na po na. Ato dito po. Dito ta. Mga watag sarguilas guys. Kay niingon sila tamis ang sarguilas kung mag-uwan. Kaya nag-uwan naman diri. Nya, tamis pag yung mukuha. Samot ka tamis ang sarguilas. Tabay guys, tabay. Kita na mo tabay. Deep well kung sa kanya. Kani kay deep lang, why well. Ay si Doggy. Doggy. Police dog. So, na. Ito sa balay sa akong luto sa akong lula. Ada manok. Lagi. Boto-boto. Pares ta. So mukat ka tata guys, no? Mukat ka. Na bantay tawag. Para makaposta tas Miami. Oh, dara. Kuasa tiga. Kat gede sa Uncle Babet ah. Muragukat kay ka po. Usgan na ning Guilas. Usgan. Usgan ang sarguilas, bilang anak kaliguan. Pagkadaon good. Darang Uncle Babet diri oh. Ganto hinog. Dapaw. Tigdugoy na tong plastic kay mo to nga mukat-kat. Ako na lang kat-kat po ba? Ako makuha dito ay. Mga tagak na siya oh. Daghan kay hinog. Po, ato lang ka dito napitan. Ang hinog daghan dito. Ay na kat-kat. Ato na lang ka. Kat sa ko. Kay mahal na ta mukat-kat. Ay, ako mahaluk sa kahoy. Ay, mahaluoy ang kahoy. Makuha niyo mo. Bugat kay ka. 2 kilos rata. Ang mga bantay kag mga moves yo, ngani mga moves guys. Ay, diyan sa maganda kay. Hoy, gusto magpatungod Dili juice. na ba na mangga? Oh, dili mangga, dili na iba. Oh, iba aning sambag. Dali kayo na siya, wakuan. Balik. Wala naman na kung nakasuan mo ko. Bisan to. Ang sambag lahi. Po, gisaka lagi. Sambag og Dako kay ta. sarguilas, lahi kay galainan. Hoy, focus diri po, ari diri. Asi, ikay sibot. Oh, nice sibot guys. Oh. Dito daghan ito. Murag kamao. Kitay manibot para sa Miami ni guys. Naikot no, kita may mapasta. Sibuto na rin na to. Maglisin mo ko. Video naman. Po, maglisin mo kag sibot diha po. Kami na lang magsibot po. Cut ka? Oh. Wala na enough na space. Nagyan ta ka ba manibot guys? Na, mga tagak na. Para, yan hinog dira. Kung kuhaan, din ako mag-video ni mo. Last, no? Huwag kayo makuha na. Hindi daw, B. Babisag isa, wag yun. Nagkakot na. Oh, masayon pa. Oh, sayang. Naog na lang tayo. Nakakuha na tayo isa.
Magsamok wala ka na. Accomplishment. Sibot pa gana, isa ka po. Ari ko ba taas ka maabot ni mo ni dere oh. Nahinog ari oh. Naog sa tagoda kay. Alisod. Ah, Gani, hinog gani. lisod ako sa ano ko pag naog. Mauna na ako bisod-bisod na og na. Ako nagpadalon. Kaya ko nagpadalon ko. Lisod ko. Sus, paglubi at tangikon, sure pa ta. Nadigit ang kakuha. Nako, si Binuan yan. Tanaw hinog po. Kana. Oh, see? Tara, oh. May nakubot nakaul. Nagakpag yun. Na dire ay. Ha? Ano kung hiton mo na to nga, si Binuan mo na tong height. Oh. Tara, oh. Sus. Tara oh hinog ato. Tagal ba? Na di. Na Uncle Bobby. Bago kita reach, oh. Nakakagok na siya no. Oh, sus. Hinog ba? Ito hinog ka po. Ito. Narinig ko na ganun. Hindi. Ano di? So, daraw. Tama? Oh, good. Tara po, babaw na mo. Ano? Oo, kana. Go. Guys, gigamit ka tong height sa player, ha? Yan ni pagkuhit. Lalo, sige, kayo makuha sa gudere, oh. Ano kayo? Ana, sige po. Taas kayo tag-reach, ha? Oh, bantay mo. Sige po, bitara po kayo. Bitara po na po. Tara, hinog. Tara, kadagdan. Ari, ala. Dagan hinog. Ali. Taas kayo tag-reach, eh. Si Binuan din ka. Ay, sa buwig, human ha. Tara, oh. Wait, Nasa isa, di gid palupig, oh. No. Kaskas na yun. Murag sardilas, no? Oh. Daggan na itagkuha. At least natin pang miya-miya ni. Papahin naman dito, ah. Umutong sa sila, guys. Ako untay mo katkat niya. Di lang ko kay kanang kuhan kayo. Silang tagkat-kat. Bakit ba kitang katkat? Hanggang butong pa dito. Hindi kayo saging na eh. Lubi. Pa dito ay. Lubi. Soyan sa, soyan. Lahing. Ito. Tingnan siya itong butong. Murag lubi. Murag butong. Dapat ganito. Nabuak. Fresh kayo gikan sa punuan. Tamis pa kayo. Kulot na. Oh.
Lain na sang gikaon ni kuan, siyang bungoton, isang sa gikaon mo. Pamuhunan ni Pas Miami o Benber. Butong na sa. Na, song. Laro. Abot ba kanisa? Kamusta na ito, no? Tamis kayo. Ano? Tamis ang butong. Tamis pang nagkaon nga. Gabi ang kamisa lagi. Bye. Oh. Manatag ko ha. Muna tong auntie o si Lula mo rin. So guys, diri na lang takutob. Salamat sa pagtanaw. Hope na enjoy ninyo. Nakapanargwilas ta, sargwilas, nakawatag pamutong. So, hope to see you to my next upcoming videos. Once again, yours truly, Bisayang Bunguton. Have a great day. Bye-bye.